Mayong pagbuting. Diretso na mo buting. Diretso salaman mo ato. Diretso ato. Laod doy. Doy. Diretso sa muslaod ba to? Papamalag sila si ma'am. Mga na si Ma'am Nimpa guys. Ang among sekretary sa barangay. Iganahan jug sakay-sakay. Hello, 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 hello. Thank you. Kaya magbaklay mo adto, lawom mag tubig. Lawom og tubig. Para sila to. Bubuting ta doy? Bubuting ka adto? Mupabuting ra ba? Pasil tita. Ha? Pasil. Magpa ina sila ko. Magpa ha? Di manggoy ko an. Kuya tiba. Inay palapos mo ka. Kay di man tanan pod di man pug maayo og di man pud maayo maghurot ta kay kuan ba dyan na. Hi guys, na si Ma'am Flor og si Ma'am Imi. Kauban ni sila si Ma'am Nimpa. Ah, diretso. Napuwa nagnaong ni. Napuwa-puwa na. Kayo pabakla yung una tubigan are. Kamigin guys. Gikan bitaw mig kamiging doon. Nangita mig doon sa isda, wa man kita. Oh nipis. Si MM kay makuan man. Di para diba? Malagi ang Ada sa dawatan rin mga ganito rin. Morning sila. Kami rin ang butay. Yes, sir. Tuod na nyo ba? Kuan imong tiil Ma'am Im kanang luho aba parani. Apa din makamutong tungari na dito pa. Tasha. Hindi dayon dayo. Ay sa rito. Dito de. Na. Sige bira. Wala na. Lakaw na. Mga laagan lagi na. Ah, di na ko. Turog na lang ko ano. Ayaw na. Humana hinoon. Salamat. Salamat kuya. Hinoo ko. Ay, si kaniti, mami Mo lagi ni oh. Ah, Padayungin nila itong lamisa, anak na. di ato na nagibutang. Kay bunbun ato kay magdrits. Kay ani di ani kay to nagibutang nga lamisa ato. Kay mangita pa. Naguli ato ni merkado agi. O ana na magpatabok ra taon Ang ja. ano man di ato tinayto. Kuan tubigan man lawom nya dangog na. Asa dapat atong kuan? Anang kanaw magtikang-tikang. Yung kung tinud-on baka nilag laag ari ha kay unsingan aning Si Ma'am Nim. atong kuanon atong kuaon na laman to sila. Asa to si kuya te? Wa mo dunggo na to, gikapoy to. Ah, nagluto siya na. Oh, Inday. Ay, salamat sa naghatag sa puto. Lamian pa, guwapa pa. At nanghatag. Ang naghatag. Alo. Hatag to our children. Coming from katawa si mga tawag ko putag panagsa. Ginoo ko lang bujago na ning Uy, kisa ko ni sa nakarili ning nangilog dahon. Ah, nangilog. nangilo ako, kaagi ko ana. Ako je. Ang naka-assist ni Ma'am Flor sa una ba? Niagi man jud mi ana sa una kay kanang
kuan pa lagi sa una wa pay mga CR sakto ba dito sa Mindanao pa. Uy kanang ubang kay makalitan ba sila pangilo kanang alingatong bitaw magamit. Patay kunot. Oh, kailan mo alingatong? Tambal man alingatong. Kanang hait? Oh, nga di hait nga kana murag Pero ang kuan na tambal jud na sa anti-cancer na. Alingatong sa una na. Kisa to'y namalit og ikaw si budhaan. Ako, Kagawad buda. Buddha. Alingatong, naglaga di ko na. Kagawad. Katultiang, pagkagabuk-gabuk do. Aron. Karilit ko anang ilo-ilo ngan ana system. Isang kuan ba kay klaro ka so nga dugay ba nga. Dugay ra nga stock isang flower. Abago piyete mo ka ano. Dugay ra gani nana sa ref dito na. Di man klaro, di man ilhan. Klaro dili oy. Dali arian. Nanda im na ri ba? Ha? Makita. Mana man nga ako ra may nakuha. Sige, bago man. Kana okay ra? Sibog-sibog yaro, sir. Nasibog ka rito. Kaya nasuot na. Are. Sir, are. Sibog ng kuhan. Electric ba, no? Kaya, sibog ka. Basta pala ba yun, lumaga. Diyan ka magpinta tayo. Kamera mo, tulungan mo na. Kanang isang mga luto, magluto tayo. Nakot today is. Unang kaon nito, na may bisita. O ganyan ito man ko sa balay sa katong sekretary niya. Ito na yung balay sa caretaker niya. Ano mas nauban ako din eh. O kaon. Lechon manok pa man. Ubuan. Meeting. Siyang kawan. Si Uyo, si? Ano po? Hindi na. Lumayan na. Ako. Ano pag nag-meeting doon? Ito mag-meetingan. Yung pagpahang bagis, galing sa lang. Ha? Bagay. Nag-eating mo. Ha? Ano mo to? Ang gabi na bitaw na anak, kabulit na nito niya. Di nila manggot. Una, niya ito may silang nimpa. May luto man siya upuan, luto man siya ugan ng puto cheese niya, kadugayan. Niya ito may silang inday-lili, nagbuting-buting ka doto niya. Nanguli mi din eh, nangaon mi din eh po. Bibo mi, oh. Oh, nasa sila dito, di ba Bibo?
Hindi paladaan doon na tayong video. Madatang ka ng video. Kaya gikan silang inday pa, di man ni kalabang pa doon inday ilang inday lili, kita ugman, basa man, so gikuha, pagpambot silang inday pa. Social lagi lagi, buting-buting lagi. Tingnan pa ko, na pwede ganyan nga, kuhaon ka na ko dito sa imong balay pa doon sa amua, o ang among sakyan din na, dili, kuhaan, dili, kanang, sasa, dili, rila, among sakyan din, pambot pa doon sa among mga balay. Okay, ilan yung pa, dapat ng suba, ilang hindi, dapat ng dagat, ako dapat ng dagat, magbuting-buting, rami. Wala naman siya sa balcony. Wala naman sa balcony. Lagi. Kadungos ko, mamurog na sa kuko. Wala lagi akong video lagi, katawanan lagi. Kaya naman, ito mo ah. Ang kamatis. Ha? Ay, hindi ka nila. Ate na, What? Ang ilo ba kayo pa talaga ang gatas? Sinsuot man lang. Di, luto. Ilang siguro ka na ilang luto. Ha? Basin. Magtanang mo, mas basta na kami tayo. Ikaw na ka? Ako, bigit ko. Ha? Nahabog ko na akong lababo na. Di ko kaka-abot na. Mag-ano na, Tapos tama dito ay gas na, may gas na tubig na. Ganta na ako may ang. Tapos naginamit ang takbo, takas mo tuloy. Pagkamas kusina, mo to yung sakto. Ano sana ba? Hindi ko rin nakaabot. Abot nga nakatungtungan na. Hindi ko malakan. Pagkurang luha. Sabi ka, bali na sana. Ay, dingin, umupat to. Ako may tiles. Ako may tiles. Kung saan, ilubong mo ng tiles. Ang nasabi natin, kaso yung mga isa na nakaabot ano. Awa ko niya sa Lina. Nadali sa good. Dali sa ba? Pag kita nasa sa Lina, kadyot. Pag kita nasa... Awa ko niya sa Lina. Nagkikadyo kayo na tanawa na. May color na. Sexy na lang. Lahat no. Sexy na. Pag cheese. Ba? Style no. Oh, ito ta pag sunod na tayo, ay naman kulang-kulang. Oh, may pag cheese na. Lagi. Ikaw mo para. Usa? Lugos ka na ako na. Laki tambukan na naho ay. Ngapon. Hapon niya. Wala yung listening. Kinsay go motor? Why go motor dito? Naa. Parang driver. Tumuto na. Yatag ko doya. Kay kuan. Naman na. Iya go motor. Hato drabito. Nakayo yatay. Wa pa. Kaya. Duhara. Sumbong ba? Ay, Mga tawa. kasi sa Ginoo. Mga tawa ra ko ta. Mao man, why go panudlanan? Wa may tinud-anay. Katawa ta kay aron. Di ta matiguang og dali. Lami din family ba yung nani ba gusto lang ito yung nani na kana ba istorya mga magrunga. Sa hindi bungo pa rin mo mga man. Dili ya mag-istorya niya puro pang daot. Uy. Ikaw pichi, okay buot. Huwag na ka, dapat misa. Dapat manarbaho ka. Dapat inanay. Nana lagi, ganit yung kamanguran ni Pasit, wag yung buot, puro na pag sipon. Ano, buoy ko ba? Odoy, pinod mo pa pero sakit ba? Bisag nasa pagkaon ba? Inanay ako. Adili mami, mura ra igsu ang mga tao ra mami. Mga ibog, lagi ko, mga kanang family kita na inana.
Yung mga inom mo ba na? Ano, ayaw ko na sa akin ba sa wala mo, ginawa nga mo. Hindi ka pwede mga sabas ka. Ano na, yun siya. Kalau na ba kapag nauga na, dapat ka maglangyaw-langyaw ko. Ikaw na din mo langyaw. Ano mo langyaw ko At siya? sa gamay yung girl to, Asa ko di siya? makita sila. Langyaw siya, blablaan. Bukan. Tiwas na. Mana ko? Ah, Iipon na kay atos. pero Uro nila ni. Okay sa memories ato. ito, ikaw uli po na ito kay ito. Bertura. Itong sakayan. Katong atong Isa mga ka to. sa kanya kabasid may Ito mamaon. puputan ba? Tao. Basid mo baha. Passport lang mo. Pag usa ra gumugmotor, aw, namre Usa motor. namre. Sa kayo mo ati lang. O lagi, Katagsan, ilag motor. lagi. Ako naman, dito mo ang motor dito, budagan na ni. Ay. Pambot. Suba naman ko. Sila man mo'y, naa sila, budagan na ni Karsada. Ilisi lagi ng imuhang pambot o ganang kasko ba? Kaya nung taora giligid. Ah, kapturain. Ay, oh, Nay, mula ba, anak? buto dyan. Bitaw. Joke na ha, bakit na tanay kay Nidjar na. Nay bat, dalamin niya. Nay bat. Nami nakilawon ti. Masay nga na nga ba? Piso? Naawon nga suka ni kilawon mo kay. Nay ge, Piso. dara mo mo Ano, ka piso kay. Uy, lami magurado buhon. Ilaw jud ti. Wa na may ngipon. Di sa bata-bata po ko na. Kusugay Sa ko anda daga kay net eh. Pero wala ka tagbat nga. Murag nukos. Ay bat lukos. Murag nukos ba? Pero bat siya. Pink ang color. Basta lagi ti mo hamin mo sa anda no. Hmm. Uy, ay dala gamit plastic. Aminan siya. Lami na oy. Mga ba dyan ang mga export nga bat? Mahal na sa gawas. Uy, dito re, di ra nila tagdon mamunit mi daga kay di. Sa asan? Anda. Dala ganan dito. Lami anak, ma'am. Kuan, lapuan ni mudaan. Tumbaybay na balapuan. Boleh ka? Gamay na ito ah, kay wala. Oh, tapo na ka, boleh. Ah, matunaw, maguna, hindi na mo lapuan dadyo. Tora, alon, to. Ito, giningon ni ma'am, to. Masa na? Itong drinks mo. Kami iyo. Ako, giganahan ako, murag upload. Kain na bag. Asa na murag pahit, na murag kuwan. Kain ko, Yung sa kuya. makainom ko ang tinidaghan lagi. Di ba katawag? Is. Kalay ko gana na bumibing. Murag iring ba? Ala, giganahan na dito. Ala tilile, basta. Deng, gabihin na ro, bahala ka. Na, mawak-wak, ini si Ani. Jok-jok. Anak, tino, ihigda, juday tino. Ihigdaan. Kanot mo. Oh, yan na lagi. Oh, si John. Kapabura po po, kentong. Dili. Bisa nasan tapita kini higda do epektibo. Westing dog. Kini tindog haway mo. Dili na Bakit ko na. istorya? Reklamo sa. Dili, tipo nimo. Dili na effective, wala na effective na. Dili pa kung sa ang style. Sabog na ko! Musamot ko na si Jeff. Pagkalagi. Ginoo. Musuko na siya komedya na. Gusto ko na lang. Sa una kay Dili. Ana jud ka ma'am en kay naitapok-tapong na ikaw ra gadyo komedyahan. Nay, uli na ako dito sin mag-ano na ko. Di na po. Yung vibe, kami nga, daghang ko nga empleyado, kami nga. Gabi yan, no? Kuan sobra ra ka disente. Naman. Ano ka? Ano ba? Tanduay. Ha? Hindi bida na tanduay. Na. Mahal. Pag anad-anad, di. Lisod gini ta kapor na. Kalain ko. Mano to? Asa sa mga gusto. May charge. Ano, ano, diwasan eh. Tagahanap, buli na ho, eh. Mga lupot man na upuan. Anang Yung singon. anak nang bulabay tag suba bitaw.
Mga ukot ng bunay. Tugod sa kapugnaw na. Ma'am Flor, karing buko ba ito siro? Ya. Ako sa inyo hang iyo, nani ako dire. Na-enjoy nga na yan, ha? Kakamu sa kumpul. Ah, ipadala ng sa Diyan na sa iyo. May luto to. Ang maluto dito tayo ng siro. Buwi ko milusay ko kunay wala may paon kay mabiga. Si Jerry mo sa tao sa vibes. Usahan ka na? Duha na tong jero di ba te? Kuan lagi ka nang inigabot na mo, mangangkas na. Ang sumbong ba? Disaman mo nagikutan sana raba ko. Inom. Hello guys! Salamat sa panihapon! Now, namingaw-mingaw ang tempo. Sa paghurusahan. Maluoy, kain na lili. Sayawi medyo taytay. Ichacha mo, ikuratsa mo, iwagul-wagol, ng imong ina. Bita, Ma'am Flor, salamat sa panihapon, Ma'am Ems. Salamat po. Salamat po sa kanila po. Salamat po sa Lagi. Nalipay jud dakol nga gitagaan mi og ubay-ubay gyud nga sudan. Og inguman sa amo ang buutan nga sekretary sa barangay. Ani karon ni Duaw. Ma'am, salamat ma'am sa imong pagduo namo. Okay, salamat po sa panihapon. Taas-taas amo ang wa pagkita ni Ma'am Nims kay Bob ani ni bakasyon. Ako seminar te. Seminar. Tiiliw bitaw mi wanawa man sa mong grupo. So nalipay gyapon mi guys kay nakita gyapon mi. Ma'am Flor. Hi, anong nang Thank you po te sa pag-ride at dagat. Salamat sa imong bana. Ate Laili, ate kuya, sunod kuya, pasal ta kuya. pagampo lang Ma'am Nim. Ngampo lang ta sa Ginoo. Smile bayad, di ba ya? Smile. Magampo lang ta sa Ginoo nga tagantag mayong lawas pohon o grasya kay mapalit tag dako-dako nga sakyanan aron kita yung grupoha magsakay. Kasi tagaan tag grasya sa Ginoo ani. Ikaw, puhon, amen. Oh, pohon maling Ginoo. Sige, bye-bye na. Bye-bye. Amen.